lagi ka. Dili lagi na mao imo. Ikaw nakato klaro kay ganina. Ikaw ba? Ikaw nagpadula buanga ka unya karon. Amin ay mong kuno si kunan dili. Bahala ka. Imo na lang pisig ya. Bahala ka. Mingaw? Inyo kayo. Dula ka. Samok-samok. Dula mo bay pati miyaw si pagdula. So dula basketball. Chinese. Sas dito. 100. Paul ito sa inyo ah. 100 daw. 100. Kaya ka 100 sa karaoke ka. O sige. Gi, Sama na dula ah. Chinese? Chinese lagi. Ah, tadi ko kumalo na. Ikaw lang. Ay, tudluan ra ka na ako. Sayon ra ka na. Unsa man tuno be? Lambuyog ra man ako ng PC ana. Kinahanglan di ka maigo ikaw maglukso-lukso pagka di ka maigo sa PC. Ah, sige. Sugot ko 100 mo ka. Oh, O sige 100. Tara. sige sige. Muna na. Mo na ni. Ako na sige. Ah, dili. Bato-bato pick ta. Sula po din bato-bato pik pa. Para patas. Ano unsa ikaw no pa premium niya ko no. Ah, bato-bato pick. Pagkamunggol din. Ginagod. Sige, sige, sige. Dili. Bato-bato pick. Tabla. O tabla. Otro. Sa man larga na wala tising ay. Wait testing ya. O sige. Eh, wait ka saya. O sige sige. Eh, Bato-bato pick. Oh. Ah dili pwede bloy. Time na di time na. Agra. Ayaw. Tika sana kay ni. Ayaw ko nga na bloy. Kinagi kada ko bloy na gini time bloy. Di lagi testing ayaw ko larap. Ah, sige sige. Tikasan mo kay ka. Ngabi tika sana kay ni. Sige. Bato-bato pick. Oh, pildi ka. Sa pilde. Ayaw pag imo mangulat na akong kamutaan mo abri. Kuanon, una unta ka. Nah, di Ana man na mga god. Ah, patasa man style Sus oy. bloy, ay naku ko na bloy. Ano ko tikasan ka. Ayaw ko maru-maru. Imong do padula ikaw pa mako. Pilde na kang klaro. Wala, sakto mo to ako, ano? Dili lagi. Una ko nagkuan na ako na lang di ana kay dugay kay kahimbukad dinuang manang imo. Di ko pala. Ako una ay bahala ka dia. Ako Sige una. sige. Yan di ka maigo. Lukso-lukso din ka to. Sige sige sige. Sige. Ya. Eh, sulod ako. Oh, sulod. Sige. Dasiga bala to. Linte. Dili man na mao. Ang sige dili mao nga ikaw may hiniingon sa kuwaga niya. Iana ng PC ilang buyo magsulok-sulok ko kay ug maigo ko. Di ko ko 100. Sulod ba, sulod. Binuang man ang imo ikaw nagpadula pasudlong ko nimo. Ikaw kay inato, sa pulan ti ka. Inani ang Bantay. pagdula ba oh? Eh, inato. Sige. Gi. Anak ba? Oh, ana. Anak. Anak. Sige. Ka 20. Anak. Nangakik ang gago oh. Lagi lagi sige oh. 20 ha? 20. Gi. Ayawa po ng Patay, hit na ka. tarunga po na boy na unsa. Hit na ka. Dili na mali mo. Hit na, ako na. Tikas nga pamina tikasan kay ka. Tikas bro ito. Dili lagi na mao lagi. Hit na ka, igo na ka, klaro na ka ito. Unsa hit sa mong dili man god. Gaana man ko kay mo man gianaan god. Oh, tikasana gyud mo. Inatuon man gud na siya, God. Inatuon man gud na. Ambi na kay Billy. Tikasan kay ka. Igo lagi ka. Dili lagi na mao imo. Ikaw Ikaw ato klaro kay ganina. ikaw nagpadula buanga ka unya karon. Ambi na mong kuno si kuno. Bahala ka imo na pisig. Bahala ka.